Mga igsuon, mayong gabi katong tanan. Aniya na sab kita karon sa atong formation, weekly formation. Karon magpadayon ta sa atong topic sa Love Thy Neighbor. But una sa tanan, mag-ampo sa kita. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful, by the light of the Holy Spirit, grant that by the gift of the same Spirit, we may be always truly wise, and ever rejoice in His consolation, through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mga igsoon again, may gabi ka na tong tanan. Mga igsoon ko ni Kristo, mga igsoon Mama Mary. So magpadayon ta sa atong topic karon, the 12 steps to holiness and salvation. And then sa itong 4th steps, excuse me, nga ang love thy neighbor, ay padayon. No? So, kining topic tong love thy neighbor, naglangkob kini sa upat. No? Una, is rash judgment. Ikaduha, calumny and slander. Ikatulo, almsgiving. Ikaapat, love your enemies. So, ano na karon sa calumny and slander. So, unsa maning calumny and slander? Ang pagpakaulaw o ang pagbutang-butang sa imong isigkataw. Ang pagbansay sa gugma, mga igsuon, diha sa pagsulti. Una sa tanan, likayan. Ato ang pagpakaulaw ug ang pagbutang-butang sa atong isigkataw. Kinsa katong anaa sa pagpakaulaw o pagbutang-butang sa iyang isigkataw, makaguba sa iyang kalag ug dumtan siya sa tanan. Kinahanglan atong bantayan ang atong dila di sa pagsulti nga dili maayo ngadto sa atong isigkataw. Sa mga igsuon ko, sa pagsulti nato is atong kaigsuonan, no? O atong kasilinganan, ato kining bantayan. Nganuman, kay kundo na masilo, no? Kanato, maglisod kita ilabi na diha sa pagdawat diha sa sakramento, no? Sa komunyon. Ang pagpakaulaw, pagbutang-butang sa isigkataw, makaguba kanato. Mana, kung anaata ni ana, igsuon ko, ato mo kaigsuonan magpahilayo kanato. So, dumtan sa tanan. According to St. Jerome, miingon siyang usa ka santos, nga daghan ang mibiya sa ilang mga bisyo. Apan, wala magtinguha sa pagpuyo sa ilang makiangayon nga pagpanulti. Yes, tinuod kini mga igsuon. Mibiya man sa ilang bisyo o until now, wag yun magtinguha sa ilang pagkamatinud-anon. Kay matud pa sa Ginoo, ang pagsulti ang mugawas sa tumbaba, maugan na si makadaot sa atong kalag. Mas may pagmukaon ka bisag unsay mong kanon kay dili ka na makadaot sa imong kalag. Ang makadaot sa imong kalag mao ang mugawas sa imong baba. Unang atong bantayan ang atong pagpanulti. Ug bisan siya adunay saad o panumpa ngadto sa pagpaningkamot human sa ilang hingpitan, daghan og dili makalihok ang ilang dila kung dili sila makapasakit sa ilang isikataw. Kay doon na gyud tawo mga igsuon ko, no? Nga hait kay mga sinultian.
no? Dali ra ta mahiubos. Pero para nila baliwala lang nila. Mo nagbantayanan kaayo ang atong pagpanulti. Ang Ginoo nagtugot nga dili matapos ang ilang kinabuhi, ingon man sa usag-usa, ug walay kalipay sa nagbutang-butang ug sa nagpakaulaw. So ang tao di ay nga anaa sa pagbutang-butang sa isi ka tao. Meaning to say kang tumutumuan ka, himuan kag istorya. May kay mo manipulate siya, no? Nya kusog siya magpakaulaw sa iyang isi ka tao, matud pa sa Ginoo. Ingon siya nga mahiagom gayud siya. No, yang kalag mahiagom gayud ngadto sa walay katapusan nga kalayo. Ug sa iyang kamatayon, no? Ug sa dayon sa iyang kamatayon nga pugngan unta niya ang iyang dila. Ilabi na sa kasuko. Kay whether we like it or not mga igsoon ko, doon na gayud kamatayon. Hukman ta sa Ginoo sa atong pagpanulti. Diya sa Matthew chapter 12 verse 36 nga ang Ginoo mohukom sa iyang pagpanulti sa sinultian nato, hukman ta niya. Kay og dili niya pugngan ang iyang dila, pinaagi ining kahimtanga mamatay gayud siya. So mamatay sa ikaduhang kamatayon. Atong pamalandungan kini igsuon ko. Ug sa makdaghan kita na di nakapasakit sa itong isi ka tao. Sometimes para nato baliwala lang nato. Ato ning pamalandungan. Mingon si Saint Bernard, ang usa ka santos, no, matud pa niya, pakigsulti ngadto sa usag-usa ug ngadto sa mga masakiton para sa kahupayan sa ilang sakit o sa mga balatian. So, mga igsuon ko, ilabi na sa mga tao sa itong kaigsuunan nga naas balatian, mga tao nga mga masakiton, nagkinahanglan di sila kahupayan. Nga atos lang makonsul. Kay daghan karon sa itong kaigsuunan ko, nga nangandoy sila. Diha, pagkikugabildo, pakig-istorya. Example, ini mga masakiton, nga nasa ospital atong duawon, malipay na sila. Mao nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga unta atong pamalandungan nga unta ining corporal works of mercy ang buhat sa kaluoy labi na pagduaw sa mga masakiton nga ato kining buhaton. Si Saint Malaki usa kini siya ka tao nga diin masinugtanon sa Ginoo. Andun no mga igsuon ko, kalit na nasakit ni siya, apan kalit mitaas ayang dila. Ug gikaon sa ulod. Human sa 7 ka adlaw, ang makalilisang nga sa iyang pagtinga o nagpinal siya ug namatay gayud siya nga makaluluoy ang iyang kamatayon. Igsuon ko, daghan sa kaigsuunan, no, nga ang ilang kamatayon, so, luoy kayo, nagkainlain, no, ang kamatayon sa tao. Doon ay tao nga mamatay, nga instant, aksidente. Doon ay tao nga mamatay, nga gilaygay, no, nadugay na panahon. Like, for example, tinuod gayud ni akong first degree cousin, no? Nasakit siya. But 10 years siya nakuma. Nga buhi siya nga patay. Igsuon ko, magtulang ang luha, dili siya kasulti. Maghilak siya. But before ani nga maipas siya lawas, you know, taas kay gid siya garbo. Grabe ang pride. Mao bitaw igsuon ko, ang Ginoo nagsulti gayud sa balaang kasulatan nga ang tawo nga mapahitason ako gayud siya gikasilagan. Muni ato ning palandungan, no?
Ug si Saint Magdalene ug pasi usa ka santos miingon siya nga unsa ka mahal sa Ginoo ang tawo. So gimahal sa Ginoo ang makatawhan, kita iyang gimahal, gani iya kitang gipakamatyan, iyang gihatag iyang kinabuhi, iyang giantos ang tanang kasakitan aron kita maluwas, no? Ug siya misulti ngadto sa makatawhan, mingon ang Ginoo ang tumong sa iyang kinabuhi nga ang tawo di musulti og sakit ngadto sa iyang isikatawo. Igsuon ang Ginoo makahibalo sa atong kasing-kasing. Makahibalo sa atong hunahuna. Ug sa tanan atong nabuhat, yang gihibaluan ang tanan. Atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Nga unta, atong isundok atong kinabuhi diha sa Ginoo, diha sa mahal nga berhin. Nga kinahanglan magmabinantayon kita diha sa atong pag-istorya, atong pagsulti sa atong isikataw. Bisan lang gani sa tuition, no? Ato ning pamalandungan. Ug diha mga igsuon ko, di ta magsultik sakit ngadto sa atong isikataw. Ug itugyan ko siya ngadto sa pagkasantos. Ang tao di ay nga mabinantayon sa iyang pagsulti sa iyang isikataw matud pas Ginoo, ako sang itugyan ngadto sa pagkasantos. So mabalaan. So pag mabinantayon sa pagsulti batok sa naandan nga batasan ug nga dili maayo ug walay kaluoy ngadto sa uban ug ilabi na sa labaw nimo. So atong pamalandungan sa atong pagpanulti labi na sa atong kinayahan ug batasan sayod ta atong pagkatawhanon. Nabisan kita na ning kamot pagpaduol sa Ginoo, sometimes nganuyon kita sa atong tawhanon nga mga panghuna-huna. Tawhanon nga usahay makalimot kita. Ilabi na diha sa pagsulti sa labaw pa nato. Sometimes igsuon ko anaa ang matud pa joke-joke lang, yung mga grand joke na. So atong hibaluan kung naaman ang Ginoo sa atong tuo, anaa pud ang demonyo sa wala. Murag i-twist ang imong dila. So atong ipahayag sa atong kaugalingon nga masalaypon kita. No? Masalaypon. Kitang tanan makasasala. Sa pagyubit, sa pagdaot sa dungog sa uban, ug diha sa paglibak, pagbutang-butang, sa pagbiay-biay, o sa pagtamay, o diha sa pagbugal-bugal, apila ni ini mga igsuon ko. Dili lang kay atong ipadayag ang tinaguan sa atong isikaingon o sa atong isikataw. So ato ning bantayan. Sometimes anita masayop ni ini, labi na diha sa paglibak, ning dungog sa uban. No? Ang mga dili maayo atong gibutyag. Ato ning pamalandungan. Kung atong sutaon, atong gisulti ang iyang mga maayong buhat nga dili angay, mga dili maayong buhat. Ug dili ta maghatag kanila og mga daotang huna-huna. Kay sila makasala atong kaigsunan kay tungod usab nato. Like for example, anita sa passion. Ano fashion? Kani bang atong masininaan? Nga mo di naghatag og sala ngadto sa uban. Ang tao nga magtan-aw nimo nga naglain ang hunahuna nakasala. Ug ikaw usab nakasala. Kung usa ka gatos ka tawo nga nagtan-aw nimo ang imong sala 101, 101. Ato ning bantayan. Sometimes kita ang maghatag o kasalanan sa tong mga kaigsuunan.
So ato ning bantayan. Ang makahibalong at imong isikataw nga nakasala, so mas maay pa nga magpakahilom ta. No? Magpakahilom. Atong pamalandungan mga igsuon, no? Nga sa kadaghanang sala diha sa ubang tao. Kung musulti sa ilang isikataw aron sila daygon, apan sa katapusan anaa ang pagpasangil ug ikaw ang ilang pakasad-on. So daghan ang mga kahigayunan nga ato ning nasinati sa atong mga kaigsuonan na ang pagpasangil nga pakasad-on ta. Bisan wala kay sala. Apan pas Ginoo dawata, no? Dawata og pagpaubos. Example, ug kini siya makamao, ug kini siya maantigo, dili ba maayo nga siya mapagarbuhon, ug maingon ta nga siya manggihatagon, apan giguba og gidaot niya ang tanan, pinaagis pagkamao, sa pahinmaslon, o mapanimaluson. No? Dunay tao nga mobaws gayud, no? Makamao maantigo, no? Nya anaa ang garbo. So ko ato ning pamalandungan sa atong kung kitaon sa manta o professional ka o gamhanan ka nga tao o dato ka o unsa man igsuon ko tinuod wala gitay ato niini. Ang atong naangkon maura gyud ang sala. Apan sometimes giguba o gidaot ni ang tanan. No? Daoton, gubon ang imong pagkatao. Kaya doon lagi tao, igsuon ko. No? Sometimes tungod sa envy. No? Nga tungod sa kasina. Igsuon ko mubalos gyud siya. Mubalos. Tunay tao ingon ani. Sa mga igsuon, kanunay sa pagsulti ug maayo sa imong isikataw. Kay dili gyud ka, no? Dili gyud ka may adto sa kadautan. Atong hinumduman, atong pagpanulti, we are accountable before God. Atong hunahuna, we are accountable before God. Ug ang tanan, manubag kita sa Ginoo. Apan, karong panahon na, ilabi na sa imong mga anak, o sa atong mga anak, sa pamilya, ug magsulti, kitag maayo, saipon kita. No? Sa pagsabot, saipon man, no? Pagsabot sa pagsulti sa uban. Ingon, maayo unta ang imong pagkasulti, apan, saipon pagsabot. Sometimes, dili ka kasabot. Isang nagbuhat kag maayo, o ang tanan, para ma-please sila, at saipon ka. Nga naman, kay tungod, kining atong kaatbang. Dili gayod gusto, mabuhat kag mga maayo, o kining atong kaatbang. Isang magsulti ta, itwest niya. Ug di ta mainampuon, ug di ta mabinantayon, sumalit agayod kita. Kay bisan asa ta ang atong kaatbang ana nagkuyog-kuyog ka na. Hospital battle ang atong kinabuhi, dili ta kakita ani nila. So si Saint Magdalene ug Pasi ni usa ka santos miingon, ayaw pagsulti kung wala ang imong igsuon. So mga igsuon ko diha sa pagsulti, no? Labi na bagis ko tag mga ngalan, nga wala diha. Na labi na dili maayong pagkasulti, kita nakasala. Matud pa ni Saint Magdalene, nga dili ka magtinguha sa pagsulti diha siyang atubangan. Kung makadungog ka mo sa uban nga magsulti og dili maayo, pagbantay. Nga dili ka musugyot kanila pinaagi sa pagpakita og kaikag
ug unsay gisulti nila. So, igsuon kana makadungog tag mga istorya nga dili maayo ato ning bantayan. You know, ang pagsulti kun-an kuwangan. Kung dili kita motuo dayon, di ta mag one-sided. Ato ning pamalandungan. So, sa laing bahin, mahimo kang bahin sa ilang sala. So, kita di ay, ang nagsulti dili maayo, nakasala, o kita, nga mati, unya, atong i-consider sila, nga, atong nga maayo sa ito na mati ta, makabahin ta sa ilang sala. Pinaagi sa pagkaikag, ug unsay gisulti na, kana kasabot mo tag kaikag, kana murag kanang namati siya kag maayo niya. Ug unsay gisulti. Nya kana bitang nagsulti, murag mobawas po tayo mo, bitaw no, tinuod no, sa laing bahin, matud pa, o sa kasantos, mahimo kang kabahin silang sala. So, ato ning bantayan. Sa panultihon, chapter 6, verse 16 to 19, panultihon, kapitulo 6, versikulo 16, nga to sa 19, matud pa sa Ginoo. Adunay 7 ka butang gikasilagan sa Ginoo ug dili siya motugot niini. So, itong ilista ni itong notebook. Unsa man ning 7 ka mga butang nagikasilagan sa Ginoo nga ang Ginoo dili gayud motugot nining mga buhata. Number 1, kining garbuso nga tao. Ang garbusong tinunawan. Kaya sa balaang kasulatan, sa Ebanghelyo, atong nadungog nga matud pa sa Ginoo, ang taong mapahitason, ako gayud siya gikasilagan. Dili ko mudawat sa tao nga mapahitason. So, ato ning pamalandungan. Ikaduha, ang baka kong dila. Mabasa na to sa Sirak, chapter 20, verse 24. Ang pagpamakak may usa ka mangilad nga baling diha sa kinaiya sa tao. Mangilad nga buling diha sa kinaiya sa tao. Ang panulti, diha silang dila mas daotan kay sa madakin-as kadas asiras. Ang pagdakin-as sa dila mas daotan kaysa madakin-as ka sa asiras. Nasab tayo na to. Madakin-as ka no? Nya, hindi po atong dila po sa pagsulti madakin-as. Mas daotan. Matud pa sa balaang kasulatan. So, ang baka kong dila, ang pagbakak, walay white lies, walay big lies. Lie is a lie. So, matud pa sa Ginoo, ang baka kong dila, ako gayud kasilagan. O dili ko motugot niini. Ikatulo, ang kamot nga mopatay og inosenteng tawo. Matud pa sa Ginoo sa Ebanghelyo nga ang makakutlo sa inyong kinabuhi, ako lamang. Ako'y naghahatag sa inyong kinabuhi ug ako ang mukuha. Ako ang tag-iya sa inyong kinabuhi. So, ato ning pamalandungan, karong panahon na, igsuon ko mas mahal pa ang baboy. Mas mahal pang mananap kaysa tao. Daghanas tong kaigsuunan karon nga gipatay. Mga inosente tao. Matupas Ginoo, ako silang gikasilagan sa nagbuhat niini. Ang nagbuhat niini. Ikaupat, ang hunahuna nga naglaraw daotan. So, sa ako naging sa unahan, ang Ginoo makahibalo sa itong hunahuna. Makabasa sa itong kasing-kasing. Bisan wala pa niya nimo isulti, apa naglaraw ka og daotan.
matud pa sa Ginoo, ikasilagan ko ikaw tao. Kay dili ko mo tugot ni ining buhat. Kung ikaw mamatay, ang taong naglaraw. Kalima, ang baka kong saksi. Mas Ginoo akong gikasilagan ang tao nga nagsaksi og baka sa iyang isikataw. Daghan man karon mo witness, bisan dili tinuod, bisan bakak, uban bayaran nila. So, ini mga buhata, ikasilagan sa Ginoo. Ikaunom, ang magdali pagbuhat og mga daotan. Unsa man ning pagbuhat og mga daotan? Like, for example, kining abortion, daotan man ni siya. Paglaglak og bata sa sabakan. Kining mga pills, mga contraceptives, daotan man ni. So, atong pamalandungon nga matud pa sa Ginoo ang daotan, ang naglaraw og daotan sa isikataw, ako sa ikasilagan. Ikapito, ang tao nga maghaling og kasamok tali sa iyang isikataw o sa iyang mga higala. Dunay mga tao gitawag igsuon kog troublemaker. Troublemaker nga igsuon gamay ra ka istanan dakuon. Kasi may hinungdan nganong nasamok. Ang tao gudi ay nga maghaling siya kasamok tali siyang isikataw. Matod pa sino ako siyang gikasilagan. Akong gikasilagan. So kining pito nga mga butang nga diin ipahayag ni Hesus, ipahayag sa Ginoo nato ato ning bantayan. Kining pito ka mga butang mao kini ang tao nga kinsa nagsabwag og pagsumpaki. Nagsabwag og panagsumpaki o panaglalis ngadto sa iyang mga kaigsuonan. So igsuon pas Ginoo walay sayluan sa akong mga pulong o diha sa balaang kasulatan bisan kama paninglan ko kamo niining tanan, you are accountable before me sa akong mga pulong. Usa ang tigtabi-tabi o ang libakira muadto sa mga tao aron sa pagsulti ug unsa ang iyang nadungog ngadto sa uban ug iyang isulti ngadto kanila. So mga igsuon kana bang pagtabi-tabi, no? Taho-taho sa isikataw. Maunay kanang panag-istorya, no? Nga dili tinuod, pagbutang-butang, no? Ato kanila. Nya ilang gipakaylap. Yang gipakaylap ang gigikanan sa pagbingkil-bingkil o sa panaglalis o sa pagdumot o sa kalagot o ang panag-away. Sumao ni, igsuon ko kintang tanan na ning kamot baya sa pagpaduol sa Ginoo. Kitang tanan ning kamot baya pagduol sa mahal nga Birhen Maria. Apan tinuod, nagduol ta kada Domingo mo simba, everyday magsimba. But kung di ta magbantay ni iniigsuon ko, ganuyon ta sa atong kaatbang. Diha sa pagpanulti o sa atong binihukan, sa atong mga binuhatan. O nang kinahanglan padugang pang pag-ampo. Pag-ampo ta sa Ginoo. Lord, diha ako, tultuli ako. Diha sa akong pagpanulti, diha sa akong hunahuna, sa akong mga pulong, nga magawas sa akong baba. Unta mga maayo nga dili ang daotan. Unsa kabugat ang taho diha sa dila ug maghatag kini og hukom ang Ginoo sa nabuhat ini. Mao bitaw San Mateo chapter 12 verse 36. Namiingon ang Ginoo, sultihan ko kamo. Ako magahukom sa inyong sultian. Sa inyong hunahuna. Man ko kamong tanan.
Ug ang kainit sa usa ka tawo mosulti og sakit sa uban. Kana bitawng tawo, no? Kanang dunay tawo nga init og ulo, irritable, dali ra masuko, sakit kay manulti. Kinahanglan ana kitay pagpasensya diha kaniya. Kasagaran magbasol siya sa iyang gisulti. Same nato igsuon ko. Tingali ato puning nasinati sa atong tagsa sa kaugalingon sa atong kinabuhi. Hmm? Nga nasulti nato sakit di ay. Ya, nagbasol ta. So, ang konsensya, conscience is a grace. Ang pagbasol, pag hinulsol, grasya ka na. Gihatag sa Ginoo. Mabitaw ang Ginoo miingon siya. Nga tao, ako dili gayud ako magtan-aw nga unsa man kadaghan sa inyong sala. Umutaw sa inyong kahuyangan. Unsa kadako sa imong sala. Wala ko magtan-aw ni ana. Ang akong tan-awon mao ang imong kasing-kasing nga mahinulsulon. Kaya nakita man sa Ginoo atong kahuyangan. Nakita sa Ginoo dali ra ta makasala. Nga niapatanis kalibutan. Apan tungod sa akong gugma sa Ginoo. Yang gihatag ang mga sakramentos. Aron, mao kini mo papas sa atong mga sala. Aron, mao kini makapasaka nato ngadto sa langit. Aron, mao kini makapahiusa nato kining sakramentos diha kaniya. Apan unsaon man sa Ginoo pagpasensya, ni atong nagtanom og kaligot-gut og pagdumot. So adunay tawo nga madinumtanon igsuon ko. Naa ang kaligot-gut. Nga matud pa di usa ka tawo ako nadunggan, ingon siya. Nga magkita lang mi sister sa dakong cross. Kay dili gi ko makapasaylo kaniya. Ang pamalandungan, makapasaylo man gani ang Ginoo unsa pa ka kita nga binuhat lamang sa Ginoo. God is our creator and we are only the creatures. But ang creator, ang Ginoo, nakapasaylo. Nya kita dili. Isuon ko ilang giguba ang kalinaw ug ang kalipay sa ilang isikatawo. Daghang mga tawo karon nga diin mo guba sa kalinaw. No? Kalipay sa isikatawo. Dunay mga tawo nga ilang yung tagaan. No? Kung nga dili maayo, mga tabi-tabi, butang-butangan. So, sa ingon ni Ana, imbes malinawon ang tao sa pagpuyo, malipayon siya. Apan iyang giguba. Ana-ana ang pagdumot, ana-ana ang kaligot. Ato ning pamalandungan. Nakadungog ka ba og pulong batok sa imong isikataw? O nakadungog ta? Sinupatya diha kanimo. Ug atong saligan nga dili kini mo ulbo. So, kung unsa may atong nadungog sa atong isikataw, silang pagsulti lang pagpanulti igsuon ko. So, anhi ra gyud kutob nato. Dili na mo adto sa uban pa. Nganuman, kay kun mosulti ka, katong usang isulti mosulti usab, mukatay. So, tingali baya muulbo. Na ana ang panag-away, panaglalis, naguba na ang relasyon. So, unsa may trabaho sa demonyo? Ang trabaho sa demonyo mao ang pagguba. No? Diha siyang isikataw. Ang pagpakaulaw, ang pagbutang-butang. Adunay mga tawo nga makadungog og mga sikreto. Sama siya nga nag-antos og nanghingutas. Ang sikreto igsuon sama sa mahait na tunok kasing-kasing ug kinahanglan ipagawas kini sa madaling panahon. Nang dili gyud bitaw ta nga magsikreto, we must be open ngadto sa atong kaigsuonan. Nganuman aron kita matabangan. Unsa atong problema, kinahanglan atong isulti. Kaya kung kita magbutang og sikreto sa atong kasing-kasing, igsuon ko, tingali baya
ma-depress ka, na depression. Kanang dili makasulti sikreto. Hmm? Daghan na mga igsuon ingon ani. Ang mga tao, nervous breakdown, na depression, tungod lang sa sikreto. So mga igsuon ayaw pagbuhat nining paagiha. So kung ikaw makahibalo nga ang imong isigataw nakasala, mas maipang magpakahilom ka may tungod. So, tunay tao nga di nakasala. Kita sa nakasala man ta. So, dili nato isibya kadaghanan. Mas maipa nga magpakahilom. Suon, sa pagsulti, kung mahimo likayi ang panaglantogi. Adunay ibang tao nga kinsasama niini. Adunay tao nga musukwahi. Ang pagsukwahi og adunay pagsupak. Nga sila mukuha sa kalipay og kanunay mangutana kung unsay gisulti sa uban. Bisan og walay hinungdan. Pero na mga tao ingon ani. Magpangutana sila nga usay kini sila musupak kanato. Musukwahi kanato. Mukuha kini sa kalipay sa uban. Unya kining tawhana kanunay magsusi-susi kung unsay iyang gisulti. Bisan ug walay hinungdan. Kada bang tao nga kanang kiton muni atong bantayan. Busa kining ginagmay nga walay hinungdan, usahay mao kini makahatag og nag-away. Diha na ka simbahan. No? Nya kauban na sa community mga igsuon naglalis gamay ra kay hinungdan. Walang sila makatukma silang hunahuna may tungod sa schedule. Mat nahimong dako. Nahimong panag-away. Naguba ang relasyon. Igsuon atong bantayan nga kining atong kaatbang kusog guba. Maayo kini mo guba og relasyon. Diha. So mga igsuon nasamda na ang gugma. Ug ang pagsalig sa usa-usa naguba na. So wala nay pagsalig. Ano man tungod naguba na. Sulod sa simbahan way pagtingganay. Sulod sa community. Sa usa pero kini sila is best friend. Best friend suod nga higala. Sometimes bitaw mga igsuon. Ang mobitrid ra gyud nato ang suod natong higala. Ato ng bantayan. Kay kining atong kaatbang maayo ka siya manipulate og mga history. Maayo kini siya muguba og relasyon diya sa sikataw. Ang mag-ampo ta kanunay. So ang pagsalig sa usa naguba na. Ug sa unahan nga unta atong paningkamutan nga dunay panag-ayo nga mabalik ang relasyon. Panlimbasugi nga dili ang mga butang nga makita maoy atong atimanon. So sometimes nakatutok lang ta niining kalibutana. Sometimes maingon ta sa atong pagkatawhanon nga nasamdan ko. Wala na ko'y pagsalig kaniya. So, atong hinumduman nga kini mga butang nga makita dinhis kalibutan. Makita kining tanan aduna gayud kini katapusan. But sometimes mo ni atiman sa makatawhan karon. Atiman ko na iyang kaugalingon. Mga butang nga dili makita mao kanay mutunhay o maunta nay atong atimanon kanunay. According to Cardinal Villarmin, igsuon,
Matud pa niya, an ounce of charity is better than tons of right. Bisaya pa, unsa kapait ang gugma kay sa kamahinungdanon kayo. So, igsoon na itong hinumduman. Kita nga mahigugma na, kung tinuod nga nahigugma, igsoon, bisan unsa kasakit imong dawaton. Bisan unsaon pa ka imong dawaton. Dili ka mo balos. Ano man, kung ka nahigugma ka. Yes, pait. Dili sa yon. The same with Christ. Na siya nahigugma ka nato. Nagkasakitan iya nasugatan. Mga pag-antos, yang gisinat ang tanan. To the point na siya namatay diha sa cross. Pait ining mahigugma ta. Ang tao nga nahigugma, iyang dawaton ang tanan. Usa, maingon kita nga, sakto man ko. Dili ako makaantos sa pagpamati sa dili tinuod nga istorya. So, ang dili nga tinuod nga istorya, nga di ko makaantos niya na ang panag-away diha sa gubat, sa pulong, mao kana ang imong kadaugan. Aron mo tubo ang imong bertod, nga diin mas maayo nga layo kay sa gahig ulo. Aron sa pag-amping sa imong pagkamaayo. Sa mga igsuon ko, ang kining mga maayo ato kining ampingan. Ano man, aron mo tubo ang atong mga bertod, kung mo tubo kining mga hiyas. Na di na itong gimitiit, gisundog na to sa Ginoo, gisundog na itong mga Mary. So, unsa man yung mga bertod? Unsa man yung mga bertod? Unsa man yung mga hiyas? Number 1, ang hiyas sa pagkamahigugmaon. Ikaduha, ang hiyas sa pagkamaluluyon. Ikatulo, ang hiyas sa pagkamapainobsanon. Ang hiyas sa pagkamasinugtanon. Pagkamatinud-anon o daghan ng mga bertod. No? Aron mo tubo kining bertod. Nga, unta, ato ning ampingan kanunay. Mag-ampo ta sa Ginoo. Kung ikaw sa mukon o gubton diha sa pagbuhat, mas maayo pa nga dili na lang musulti. Nga dili ka musulti sa tanan. Kaya na tao, kaigsuon na nato. Nga sa mukon ka, gubuton jud ka. Diha sa pagbuhat, ilabi magbuhat kag maayo. Nga na tao nga masina nimo, ay di gina mo place nimo, di na mo appreciate og unsay imong gibuhat. Tao nga masinahon. Sa mukon ka, gubuton ka. Kay diha sa kainit sa kasuko, tingali dili ka makahuna-huna unsay maayo nimong isulti. You know, kung naka sa kasuko, naka sa kainit, sa unsa na lay imong isulti, makalimot ka. Ngano man, kay ang demonyo, maikay nimo twist sa imong dila. Ngano man, aron ikaw makasala. Apan, human ni anang tanan. Ang kabalaka, mga isuon, mulabay lamang. Apan, hining tanan, nga unta, dunay pagbasol. Nga, mga pagmahay, usahay, nga nganong nakasulti ko ni ana. Og unsa man ang imong gipanulti, nga dili maayo, sa mga tagpasaylo sa Ginoo. Saint Bernard, sa kasantos miingon, an eye that is disturbed by anger cannot see things in their proper light. Usman ko. An eye that is disturbed by anger cannot see things in their proper light. Sabi na sa'yo pa, ang mata na makapasamok pinaagi sa kasuko, dili makakita og unsay insakto
insakto o unsay sayop. Yes, tinuod ni igsuon ko. Kana bitang naa ka sa kanang masamok, no? Na kasuko, na kalagot, ng pagdumot. So dili gyud ka makakita, no? Ug sakto ba na ug sayop ba na. Ano man, kag maghari sa kasing-kasing hunahuna, no? I-blind ka, takpan ka sa imong kaatbang. No? Takpan taalihan ta ni atong mga mata sa atong kaatbang. Ang halaw mo nga pagbati, no? Ang halaw mo nga mga pagbati sa bilo nga gikuha at tubangan sa mata. Samtang naa dinha, dili ta makakita sa butang nga angay nga kahayag diha kanila. Murag kining atong mata gitap-tapan og bilo ng veil, no? So dili ta makakita unsay maayo, unsay dili. Apat kun kuhaon ka na igsoon ko, atong makita ang kahayag diha kanila. Muni atong bantayan. Nga unta dili kayod maghari ang kasuko. Kay kun ana ganina ang kasuko, suko na gyud tag maayo. Tinuod, di gyud ta kakita sa insakto. Ta kakita usayop kana. Kung siya pasakit man, pangayo o pasaylo. Mga igsuon, ang manggihatagon, ang manggihatagon, igo na makahatag og matinahurong gawi og maayong pamatasan. So ang tao di ay nga generous, igo na nga makahatag siya og maayo, no, maayong pamatasan, matinahuron siya ug maayo iyang gawi sa tao nga anaa sa pasaylo. Kung ikaw nakapasakit man sa imong isikataw, nakahatag kini kadaot ngadto sa imong isikataw. Ngadto sa imong isikaingon. Kinahanglan dalion kini. No, i-patch up kini dayon aron walay mga kasilo sa usag-usa. So akong usbon, kung ikaw nakapasakit sa imong isikataw, makahatag kini kadaot ngadto sa imong igsuon, kinahanglan dalion kini pagpatch, no? Aron walay mga kasilo. Saint Bernard sa kasantos mingon, the best way to heal the wounds you have inflicted by uncharitableness is to humble yourself. And the longer you delay, the harder it becomes, and eventually, you may neglect it together. Sabi ni Saya pa, ingon ang usa ka santos, ang maayo nga buhaton, mao ang pagpaayo sa samad nga nasakitan pinaagi sa kaluoy. Nga mao ang pagkamapainubsanon sa imong kaugalingon. Kay kun imong dugay-dugayon, mahimong lisod ug sa katapusan imong mabiyaan ang tanan. Mga igsuon ko. So kinahanglan na kitang nasamdan, kita nga nasakitan nga unta atong pasayloon ang nagsulti og dili maayo kanato. So anaa ang pagkamapaiubsanon sa atong kaugalingon. Kay matud pas Ginoo, ang tao nga mapainubsanon akong kaluy-an ug akong ipataas. Apan ang tao nga garbuso, ako gayud siyang kasilagan. So mga igsuon, dili ato dugay-dugayon. Kung nato moong lisod sa katapusan, nga ngali makalimutang mabiyaan nato ang tanan. You know, kasagaran baya diha sa nangalagad sa simbahan, nga dunay mga community ug nagkalain-lain nga mandated organisasyon
igsuon ko dili makalahutay. Sa katapusan wala makalahutay. May biya sila, no? Sa ilang community. Wala makalahutay, may biya siya sa ilang pamilya, sa iyang pamilya. May biya, iyang gibiyaan ang tanan. Nganuman, igsuon kay siya nasakitan. Ingon ana, nasakitan ka, so garbo. Yes, of course, sakitan ta, kay tao man ta. But atong pangayoon sa Ginoo Lord, tagai ko pa. Ayaw itugot Ginoo nga ako mahilayo. Kay ang kanang masakitan garbo jud na. Ang garbo naglangkob sa tao nga naa nasakitan, sa taong maulawon, sa tao nga diin dili siya makapaubos. No, garbo. Mateo chapter 5 verse 23 to 24. Busa inigdala nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto nahinumdum mo nga nasilo kanimo ang imong isikataw, biyai ang imong halad sa atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isikataw ug pakig-uli kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. So mga igsuon ko, nga kita nga naghalad sa Ginoo, dili gayud ay siya modawat. Dili siya modawat. Kun dunay nasilo kanat. Ang gusto sa Ginoo nga ato sang ibilin atong halad halaran ug ato sang adtuon ato isikataw. No? Ato pas biyai ang imong halad tubangan sa laran ug adtua din ang imong isikataw. Pakig-uli kaniya. So kana di ay nga doon natay nga kaigsuon na nato. Nasilo o naguba ang atong relasyon. Naa ang way tingganay. Na ang pagbungulay. Igsuon ko, dili mo dawat ang Ginoo sa imong halad. Ug dili usab ikaw makadawat kaniya diha sa communion. Pagkalawat. At Ginoo ibili na ay imong halad. Pakig-uli sa ngadto kaniya. So ang mga relasyon nga naguba kinahanglan atong ipatch dayon. Dili ato dugay-dugayon para atong madawat si Kristo diha sa communion. Para igsuon ko nga mahibalik ang atong relasyon sa atong isikataw. So, ini ihatag sa Ginoo kanato nga mensahe nga dili gayud ay simudawat sa tao nga naa sa pagdumot, kayugot, kalagot. Tao nga walay nag-uli silang relasyon. Tao nga naguba ilang relasyon. Igsuon ko ato ning bantayan. Apan kun kini mahitabo pagpaubos sa imong kaugalingon. Gisakitan ka sa tao nga naghatag nimo og kasakit, labaw paniini. Paningkamot sa pamaagi ngadto sa pagpakahilom. So, we must be silent. Kung kini mahitabo na. Kung kita gisakitan, ang tao usab nga naghatag na tong kasakit, matud pas labaw pa ni paningkamot. Nga sa mga pamaagi nga ikaw magpakahilom. So, ato ning pamalandungan. So, sun ko ikatog-kitog almsgiving ngadto sa atong isikataw. Ang importante nga katungdanan sa gugma ngadto sa imong isikataw mao ang paghimo og paghatag og hinabang kaniya
Kung siya kabus o nagkinahanglan og kita sa atong kaugalingon nga magbuhat ug kana nga diin magpadayon sa paghatag og hinabang o limos diha sa atong isikataw. But if you read in the Bible, Sirach chapter 3 verse 30, matupas pulong sa Ginoo, ang paglimos sa kabus makahulip sa sala. Maingon nga ang tubig makapalong sa usa nga nagdilaab. Sa usa ka nagdilaab nga kalayo. Ato ni nasabtan, no? Ang paglimos sa kabus makahulip sa sala. Maingon nga ang tubig makapalong sa usa ka nagdilaab nga kalayo. So, unsa di ay importante kining generosity. Sirach chapter 18 verse 15. Matubas pulong sa Ginoo, anak, kung tabangan mo ang usa ka tawo, ayaw siya pasok ug dungan niini sa paghatag nimo og usa ka gasa. Ayaw pagsulti bisan unsa nga masakit. Ano man sometimes kita mo tabang sa tong isikataw o sa tong igsuon. Sa pakapinan man nato og sulti. Tinuod ba ni? Yes. Nakasinatet na niini. Nay mga sulti nga pakapin. But if you read in the Bible, Luke chapter 11 verse 41, Lucas kapitulo 11 versikulo 41, matupos pulos Ginoo, apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mamahinlo ang tanan alang kaniya. So gikinahanglan kini mga igsuon ko ang paghatag ngadto sa labing ubos kanato. Matud pas Ginoo mahinlo ang tanan alang kaninyo. Kay diha sa paghatag matud pas Ginoo akong papason ang inyong mga sala. Apan kinahanglan atong ipaila og ilhon ang atong silingan na diha sa dako. No? Nga sa iyang dako nga problema, sa iyang kingawag kabalaka. So ato usab siyang payon. Tabangan nato siya. Atong katungdanan ngadto sa pagtabang kaniya ug unsa ang gikinahanglan sa hingpit katumanan para sa atong kabuhian. So gikinahanglan kini sa hingpit na katumanan. Ano man kay para sa atong kabuhian. Katungdanan sa pagtabang daghan man karon igsuon ko labi na sa pandemic nga diin mitabang ta atong isikataw sa mga igsuong nanginahanglan at sometimes baya pod sa tabang nato i-abuse ni atong pamalandungan. But you know, si Saint Teresa Calcutta unsay isulti niya matud pa ni Saint Teresa ang itawag og living saint. Saint Teresa Calcutta matud pa niya, give, give, give until it hurts. So, ihatag, no? Paghatag, antod ikaw masakitan. No? Kay ang paghatag, walay puas na paghatag, ang paghatag makapapas sa sala. Ang paghatag, ang generosity, mo kani makaabli sa langit. Kung ang iyang gikinahanglan dili sa pagkabuhian, apan dako kayo ang ikinahanglan, ato siyang tabangan. Ingon man usab sa atong kaugalingon, nga kita manginahanglan. Tagsa nato, kita nanginahanglan. At dunay ato igsoon po nga nanginahanglan. So dunay pagtinabangay sa usag-usa. Diha sa gugma sa Dios. Gugma sa atong isikataw. If you read in the Bible, Tobit chapter 12 verse 9, matupos pulong sa Ginoo,
Ang maong kamanghihatagon magluwas kaninyo sa kamatayon. So ang tao di ay manghihatagon anaa ang kaluwasan. Ang tao nga manghihatagon magluwas sa imong kaugalingon ug maghugas sa tanan ninyong mga sala. Sila nga nanghatag sa kabus magpuyo og hingpit sa kinabuhi. So ang tao di ay nga manghihatagon. Not only manghihatagon sa treasure, imong gihatag imong bahandi. Gi-share. Gihatag nimo imong talent, imong gi-share imong talento. Gi-share nimo ang imong panahon ngadto sa Ginoo. Matud pa sa Ginoo. Magpuyo og hingpit, magpuyo ikaw og hingpit nga kinabuhi. Ug maghugas sa tanan nimong mga sala ang imong pagkamanghihatagon. Ug mapasaylo ang tanan nimong mga sala matud pa sa Ginoo. Ug labaw sa tanan ang pagkamanghihatagon magluwas sa kamatayon. If you read Tobit chapter 12 verse 10, apan kadtong magpuyo og kinabuhi sa sala ug kadaotan ang ilang kaugalingon mo'y kaaway. Ang ilang kaugalingon maoy kaaway. Kanang naa sa sala nagpuyo ang tudkaron naa sa kadaotan. So ang ilang kaaway maura gyud ang ilang kaugalingon. Matos panultihon chapter 19 verse 17, kung muhatag ka sa mga kabus, kung muhatag ka sa mga kabus, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo, kay mobalos man kanimo ang Ginoo. Isuon ko sa tanatong gibuhat dinis kalibutan. Ug unsa man gibuhat binsa unsa kagamay. Matubos bisan nakapainom kag usa ka baso nga tubig ngadto sa imong isigaingon, ngadto sa imong isigataw, gantihan ko ikaw. Matud pa sa Ginoo. Iya kining promise. Pero usa ka baso lang nga tubig nga makapainom ta ngadto sa atong isigataw. How much more nga ang tanan? Imong treasure, imong talent, imong time, imong gihatag ato sa Ginoo. Gi-share nimo. Unsa dako nga kalipay sa Ginoo. 1 John chapter 3 verse 17, Uno Juan kapitulo 3 bersikulo 17, ang pulong sa Ginoo nagaingon, unsaon pag-ingon sa usa ka dato nigugma siya sa Dios kung magdumili siya pagtabang sa isikataw nga naas kawadon. Yes, igsuon ko sayon na gyud pag-ingon, I love you Lord, I love God. Nigugma ko sa Ginoo, nigugma ko nimo Ginoo. Apan kung kita magdumili di ay sa pagtabang sa labing ubos kanato o sa atong isikataw, labi na sa kawadon. Igsuon ko tanang atong pagsulti nga nahigugma ko nimo Ginoo, kita pa ka. Kung kita nahigugma sa Ginoo, anaa ang pagtinabangay. Kaya diha sa imong paghatag, ang imong hatagan, malipay. I remember, hinumdum ko nga dito ko sa year to 2018, nato ko sa Amerika. Tugas di ko sa akong sister-in-law diha sa Georgia. Then, ang sister-in-law na po sa California. So, generous man kaay ni sila, no? Ang iyang elder sister, no, nagpadadiri og mga groceries, rice, daghan gipadala niya sa iyang sister, sa youngest sister. Pag-abot sa package, diha gyud ko no nagtan-aw. But you know,
Pag-abli sa box, no? No? Akong nakita sa husband sa kong sister-in-law, malipayon kayo siya. No, nga, ayang favorite. Ipadala sa kong sister-in-law nga, itong biscuit, no? Nga iyang gi, sapnay. So, malipayon kasi kayo siya. Ngayang nadawat, ang ihatag. So, mga igsuon ko. Bisan gamay ra di ay nga butang. Atong mas-serious atong isikataw, malipay na. Atong isikataw. Para bitaw na ay badyaw ka sa simbahan ay maglingkod. Sige pangayo, sige pangayo. Suon ko, kanunay sa di mong paghatag, kanunay nga paghatag, kanunay bandi nga tong gitigom dito sa langit. Sa tagaan ni mo 10 pesos, 5 pesos, malipay ka na sila. Para ladako na kaayo. Ngayon sentence, give, give, give until it hurts. Hmm? So, sa panultihon, chapter 19:17, kung muhatag kas makabus, sama nga nagpahulam ka sa Ginoo, ug mubalos man ang Ginoo. So, bayaran ta sa Ginoo. Ang mubayad sa tanan ang Ginoo. So, ang reward nining tanan, igsuon ko, sa itong gihimod nis kalibutan, ilabi na sa tao nga manggihatagon, ang reward ni ini, walay lain, kundili mao, ang kinabuhi nga walay katapusan. So, atong lauman, kay kinang tanan tinuod, kay tapos, hindi atong kinabuhi, hinulaman lamas Ginoo, mubalik ta sa Ginoo. Ba't gisultiya na ta sa Ginoo? Na imong pagkamanghihatagon, mao kanay mo luwas kanimo. Ay mo pagkamanghihatagon, mao nimo hugas sa tanan nimo mga sala. Labi na diha sa pagtabang sa kabus. Ug sa katapusan, sa imong pagkamanghihatagon, mahingpit ang imong kinabuhi. So what do you mean by hingpit? Perfect life. Nga naman, kay dito sa langit, hingpit ng kinabuhi. Malipayon ka. Ano man sister, nakaadto ka? Atong tuhuan sa balaang kasulatan. At tinuod gayon, dunay kinabuhi, nga walay katapusan. 1 John chapter 3 verse 17. Pulong sa ginagaingon, unsaon man pag-ingon sa usa ka dato, nanigugma siya sa Dios kung nagdumili sa pagtabang sa iyang isikataw. No? Mga igsuon ko, usbon ko sa pag-ingon, ako ning gisubli ka nga teksto, nga ang dato, nga ingon higugma sa Dios, apan nagdumili sa pagtabang, o ang tao, nagdumili sa pagtabang sa iyang isikataw. Labi na ang tao nas kawadon, igsuon ko, usbon ko sa pag-ingon, wala siya mahigugma sa Dios. 1 John chapter 3 verse 18, matapos Ginoo mga anak, kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma diha sa pulong lamang. So, ining atong gilitok sa atong mga pulong, miingon kita nga higugma ko nimo Ginoo. So, ato gining katagan, no? Nga tinuod gayud. Katagan nato ug nga matinuuron kita sa atong pagpanulti, sa atong mga pulong nga atong gibungat diha sa Ginoo. Maingon kita, I love you Lord. Ipakita kini sa mga maayong buhat. Good works. Matthew chapter 7 verse 2. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Matthew chapter 7 verse 2. Hukman kita sa Dios igsuon ko. Ug unsa man atong paghukom to sa uban, o kining tanan, sukdon niya sa samang sukdanan nga unsay gigamit sa uban. Unsay atong gibuhat ngadto sa uban, ngadto sa atong isikataw, mausad niya ang buhaton sa Ginoo dinhi kanato. Si Saint Mary Magdalene, upasi miingon siya,
If I am in contemplation, God is helping me. If I assist my neighbor, I am helping God. Sabi ni siya pa, kung aduna ako'y pagpamalandong, ang Ginoo mitabang kanako. Kung mutabang ako sa akong isikaingon, mitabang ako sa Ginoo. So, mga igsuon ko, ato ning pamalandungon, o atong pamalandungan kanunay. Nga ang Ginoo, nagtabang ka nato sa matagutlo sa atong kinabuhi. Anaa siya kanunay nagtabang ka nato. Wala tabiyae sa Ginoo. Apan ingon si Saint Magdalene, kung mutabang ako sa akong isikataw, mitabang ako sa Ginoo. Diya sa pagtabang sa tong isikataw, so mitabang sa Ginoo. Unsay gibuhat sa isikataw, mausab na tong pagbuhat sa Ginoo. So pinaagi na mabati ang kalipay. Diba na ato na experience nga makahatag ta, makatabang ta, lipay kaayo, kalipay nga wala dili ikahatag sa kalibutan, deeply inside tong kasing-kasing. Unay kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan. Kining generosity. Ang pagtabang sa labing ubos kanato. Ang pagtabang sa atong isikataw. Yang mabati ang kalipay pinaagi sa pagtabang sa isikataw. Ug iyang mahuna-huna ug masud-ong nga giisa siya dito sa langit. Matud pang Saint Magdalene. Akong mabati ang kalipay. Malipay. Ato na sinati sa usag-usa ka nato igsuon ko. Kung naata nakatabang tas labing ubos ka nato, malipayon kita. Matud pang Saint Magdalene, masud-ong nako nga ako giisa ngadto sa langit. Mateo chapter 25 verse 40. Unya ang hari mutubag kanila. Sultian ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsoon, gihimo ninyo kini alang kanako. Tumatay nga unsay atong gibuhat ngadto sa atong kaigsunan, mausab kini ang gibuhat ninyo kanako. Maigsuon ko sa katapusan, sa kalibutan, matud pa sa Ginoo, sa katapusan sa kalibutan, ang tanang katawhan akong tawgon, ug bahinon ko sila sa duha ka bahin. Ang mga maayong tao, ang mga tao nga maayong binuhatan, akong ibutang sa tuo. Ang mga tao nga daotan og binuhatan, akong ibutang sa wala. Ug sa mga tao nga naa sa tuo, utawag ako kanila, mga anak, dali na kamo. Sulod na kamo, nining lawak nga akong giandam kaniyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay kamo nagbuhat labing ubos kaninyo. Kaniadto ako gigutom, inyo akong gipakaon. Kaniadto akong giuhaw, inyo akong gipainom. Kaniadto nga ako hubo, inyo akong gibistihan. Busa, sulod na kamo. Nining lawak nga akong giandam kaninyo. Mutana ang mga taong matarong. Ginoo, kanus amang kagigutom gipakaon kanamo. Kanus amang kahubo nga gibistihan kanamo. Kanus amang kagiuhaw nga gipainom kanamo. Kanus amang kanang masakit nga gipatambalan kanus sa Ginoo. Kamo nagbuhat labing ubos kaninyo. Busa, sulod na kamo. Nining dapit nga akong giandam kaninyo. Ambit sa akong kalipay. Akong ihatag kaninyo ang kalipay nga walay katapusan. Apan sa wala, ingon ang Ginoo, pahawa kamo, wala ako makailak kaninyo. Kaniadto ako gigutom ako, wala ko ninyo pakana. Iuhaw ako ninyo paimna. Dumuduong ako, wala ko ninyo padayuna sa inyong balay. Nagmasakit ako ninyo patambali. Usa, pahawa kamo. Wala ko makailak kaninyo. Ngadto kamo sa kalayo nga walay katapusan. Nga bisan magkagot pa inyong ipon, wala na kamoy kaluwasan.
igsuon ko, mao na kini ang final judgment sa katapusan sa aton. Final judgment mo bangon na, buhion na o, ang mga patay, nung ubarog na uban sa mga buhi ang tanan iya ng hupan. Mao na ang katapusan. Nya ang hari mo ingon, ngadto kanila, sultian ko kamo. Nga sa matagi gayon nga naghimo kamo nini alang sa labing ubos kanyo sa akong mga igsuon gihimo ninyo kini alang kana. That's why mga igsuon ko nga ang simbahan nga Katoliko naghatag ni ining mga buhat sa kaluoy. Nga mo kini itong pagabuhaton sa itong tagsatag sa kaugalingon. Nagahatag siya buhat sa kaluoy sa espirituhan ng buhat. Muna gitawag og spiritual works of mercy. Gitawag siya corporal works of mercy. The 7 corporal works of mercy, the 7 spiritual works of mercy. Unta ang tanang katawan mahibalo niini. Mo ni ipabuhat sa Ginoo. Ug sa katapusan, sa final judgment, mo ko ni ipaningil sa Ginoo. Paninglan tani ning tanan walay exempted. Igsuon ko, next is love your enemies. So ni anata dire mga igsuon ang pagigugma sa atong kaway. I think it's 1 hour na. I-continue ni nato next week or I think next week, no? Ato ning palawman ning love your enemies, no? Kay tungod ang atong oras 1 hour na. Then ato ni continue next week. So nata sa love your enemies. Ang pagigugma sa imong kaaway. Nga manig-emphasize sa Ginoo sa matag usa ka nato nga kinahanglan gugmaon ang atong kaaway. I think ato ning i-discuss next week. So last na ni siya. So moadto na ta sa fifth nga topic, 12 steps to holiness and salvation, kining poverty and detachment. So mga igsuon, kining tanan karon nga atong nadungog ato ning pamalandungan. Kining ang pagbutang-butang, pagpakaulaw, ang kining rash judgment nga kadali ra ka ita makahukom sa atong isikataw. So manghinaot ta nga bisan sa itong pagkatawhanon na kita mahuyang man mga grasya sa Ginoo nga Lord, taga ko grasya nga maka-overcome ako sa akong naiyahan og batasan. Tabangi ako Ginoo, kaloy ako. Muni nga ang tanan ato ning itugyan sa Ginoo. Ang tanan ato ning i-surrender sa Ginoo. Kay mga igsuon ko, wala kayo kitay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pa sa pagbag-os atong kinabuhi, nagkinahanglan ta sa Ginoo. Kung nagkinahanglan tagtabang ni Mama Mary, idili gayud ta makahimo ning tanan mga igsuon kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, ato ning pamalandungan. So matag usa ka nato kitang tanan ning kamot alang sa atong kaluwasan. At proseso kini ang pagsulod sa langit. Tinuod kitang tanan dunay kahuyangan. Apan makaampo ta sa Ginoo. Ato nang isurrender ang tanan diha kaniya. Ug ako nang gisulti sa unahon sa una pa sa mga formation, ang pagpamati sa pulong sa Ginoo mao gayud kini ang kabaguhan sa kinabuhi sa dili ta makapabag-o kinabuhi sa atong anak. Dili ta makapabag-o sa kinabuhi sa atong bana o asawa.
Dili ta makapabag-o sa kinabuhi sa atong silingan, sa atong mga kaigsuunan. Kaya makapabag-o nin igsuon ko ang Ginoo ra gayud nabangan sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Ug labaw sa tanan, aduna tay kabag-uhan sa atong makinayhan ug batasan, sa atong mga kahuyangan, ato ning ma-overcome. Pinaagi sa makanunayon sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios, ang Word of God, mao kanay makapabag-o usab sa kinabuhi sa tao. Ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo naghatag og balaod kanato. Ang Ginoo naghatag mga sakramentos alang sa atong kaluwasan. Mao ato ning pamalandungan ang tanan. Sa mga igsuon ko, atong himuon karon ang atong closing prayer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Aw magkugmaon og maluluy-on na Ginoo, among mahal nga inahan Birhen Maria, nagapasalamat kami dako nga ning kahigayon na nausad sa among kinabuhi. Nga karon na kami nagapadayon pagpamati sa imong mga pulong. Ug tagai kami grasya nga kami makalahutay. Labaw sa tanan, ang paglig-on sa among pagtuo, ang paglig-on sa among pagsalig pagigugma diha kanimo. Ginoo usab ning among panahon karon, labi na kining pandemic ning COVID-19 nga Ginoo, ikaw ray makapakgang niini, ikaw ray makapahunong niini. Untay mong proteksyonan among pamilya, ang tanan makaigsuunan, ibu kalibutan, ilab ng mga frontliners. Labi na kini makasamok karon sa kalibutan. Ginoo, among itugyan ang tanan diha kanimo. Pinaagi sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, sa makausap pa na kami makalahutay gayon hangtod sa among katapusan sa paglawig ning kinabuhi. Nga kaming tanan unta, Ginoo nga mahiusa diha kanimo. Kaman kining tanan among gihalad giampo gipasalamatan, pinaagi sa mugtong anak si Hesus Kristo. Nga kinsan nagapuyo nagahari uban sa balaang espiritu, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Nalangin katuan Dios Amahan magagawom sa tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Good night and God bless us all. Daghang salamat.